Charan! 20,000. Para sa... Para pasalamat na ko sa imo ha. Salamat sa... Salamat na ko sa imo kay gitagaan ko nimo anak. Bang! Ay, sorry. Tara, tulog na ka. Ali, be. Sige na. Gusto naman dyan kaya niya siya maambak eh. Didi to. Sige na. Didi lagi. Sus, narang dahil ini. Oy. Ano dahil ang problema dahil. Gusto mo didi ay. Patutoy ka. Hilak, ikan. Sige na, didi na. Big, nakayatag nimo. Saan na? Ang sagali na. Patos, sabaday na. Para sa na? Para sa imo ha. Kay kabalo na ka mo bantay kay baby. Kabalo na ka mo patutoy. Di na kay kakabalo mo Bert, pero kaya naman na mapraktisan pa man na nimo. Salamat, Big. Ginawang napog ka. Ito ba? Imo nga nabitaw ni. Saan na? Reward? Reward nimo. Reward gani nimo, dili ka? Tanaw daw. Ah. Okay na. Say, okay. Bago pa, bago pa na ako nag-order. Dara na ako nagkuha sa gawas. Deliver. Bread daw. Hoy! Ang bago nga oh. Bago pa kayo na ako nag-kuan. Brand new, lagi. Brand new. Napamagani box ni napagani price. Sure ka na, be? Lagi, mo gani. Dili ka? Gusto, good, pero matingal lang po sa imong hapod. Reward gani ni mo nino. Hindi, salamat. Butang dire ka, patutoy ko bata. Oh, dili lang ka na, Bi. Naapa? Ang sama na? Ang saan naman pud na? 20,000. Inuang, ni mo eh. Isip pa salamat na ko ni sa imo ha ba? Pasalamat kay. Gitagaan ko ni mong anak. Salamat, Bi. Joke na. Ano sa joke? Dili ka. 20,000 para sa imo ha ganina. Binu. Tungod kay kitagata ka na. Salamat, Bi. Gitagaan ko ni mo, baby. Magkurba-kurbaan mo puta sa imuha ng mga reward ni mo eh. Dili ka. Gusto gani. Di mo na ganina. Butang dira. Sa ato pa, kung gusto kong daghag kwarta, Tagaan ko ni mo daghan na. Nya mo, gawas ako, mag-shares ako. Ha? sige, salamat aniya. Sa ato pa, kung daghan ko gihatag nga anak, mas madaghan akong kwarta. Sundan ta ka.